Hi mga ka-okay, so nalayo karon sa downtown sa Davao City no para makita og item nga i-resell. Then napadung na pugod diri suki kay murag nice ilang mga bags karong panahon na pero halang pa ang price pero chokes lang. Then nakita na ko yung usa ka kilikili ba nga shiny and shimmering kaayo no. Pero China na kay siya unaw ano wala ang siya made in China nakabutang sa sulod actually. Then nakita na ko ni leather type na brown shoulder bag. Nice siya kay wala pa siya pakpak, wala siya damage. Kulang lang siya og retouch. Ayan, then Nicole lang iyang brand. Na Nicole. Then naka-hollow pud sa sulod ang Nicole na name sa iyang brand, naka-hollow siya. Nakita mo ko yung video sa laing nasod niya pag naka-hollow daw sa sulod ang name sa brand sa bag. Kay good quality daw na siya niya. Dili man siya known pero branded siya pero and then good quality gid siya. Then ang mga badyaw unang hakot na sila una pa na sila select dira ang side. Then nakita na ko ning kilikili bag nga Marilyn Monroe nga super cute gid siya as in